Mga ka-good vibes, mayong adlaw. Nata karon diri sa Panglao Island diri sa lalawigan sa Bohol. Nata karon sa usa ka dive resort kini gitawag og Deep Blue Resort Dive Resort nani diri sa Barangay Danau sa lungsod sa Panglao sa Panglao Island. Mao ni ang ilahang facilities diri mga higala no. Nindot ni ilang facilities dunya mura gidayon ni og mga foreigners no, mga kining Korean tourist. Unya atong hinabion kadiyot ang ilahang manager diri, ma'am. Kadiyot lang. Kisabi nga na to gani, ma'am? Nerissa de la Cruz, sir. Nerissa De la Cruz. de la Cruz. Yes, Ma'am, sir. tell us about aning Deep Blue Dive Resort. Ang Deep Blue Dive Resort nag-accommodate ng mga divers lang yun, sir. Oh, mga divers ra gyud di ay? Oo. Oh. Og dili divers dili sila makaari. Pwede ra good po, sir, pero depende sa kanang available sa among rooms. Okay, so priority na to ang mga divers. Oo. Local or foreign. Yeah, local or foreign. Okay. Basta divers, Oh. welcome sila dire. Pero bisan og dili divers, welcome lang gihapon, pero mas priority na mo ang diving kay mo may among promote. Okay. Ang sagad nakakita ko no, mga foreigners, mga Koreans. Oh. Among market, sir, is Korean, Taiwanese, Hong Kong, Japanese, all Asian. All Asians. Yes, sir. Wow. Fully booked ba ta karon? Fully occupied ang ato mga room? As of now, sir, yes. Wow. How many rooms mo, ma'am? 18 rooms lang, sir. 18 rooms kining kuan no, unsa ni siya nga building? Upat ka tulok andana? Tulok andana nga mura og apartment type ba husto ba ko? Nya ang ilahang rooms manghigala actually sa ibabaw di na kakinahanglan nga muna og kay connected na hagdan paingon diri sa ilahang unsay tawagan? Restaurant manghigala nga pwede mo maka-order og pagkaon, snacks og ingon man dunay mga drinks no. Okay, so since when ni nag-operate ang Deep Blue Dive Resort, ma'am? Diri, sir, since 2012, but sa una dito po mi sa Momo Beach, Oh. nagsugod sad mi dito og 2006. Oh. Then nag-transfer mi diri. Okay. Unsa ba ni owned by a Boholano or foreign owned ni siya? Owned by Ivy Kong. Okay. Yeah, siya taga Mindanao, tapos yung bana Taiwanese. Taiwanese. Ug sila mo nag-operate diri. Oo. Usa lang ni siya ka one line nga kuan diri kining mura ni siya nga resort Oo, or the only kanila. one. Oo, Okay, but during pandemic na hunong ang operation. Close jud ni, sir. Okay, but nakabalik mo since when lang? This year? This year lang, sir, last July. Last July. Oh, So far from July hangtod karon November, kumusta ang pick up, ma'am? Since July antud karon, okay naman po, sir, kay ang among target nga market karon is ang open pa man gud is Korea. Oh. So Korea ang among market. Then this month, last week diha may duha ka grupo nga Taiwan. Oh. Oo, so mag-continue na ang among mga booking sa pagkakaroon Taiwan na og napon mi hapon, Oh. pero gamay lang. Koreans gyud ang daghan. Korean jud ang daghan. Dayon Taiwan, dayon Japanese. Oo. Okay. So kay fully booked man mo karon, makaingon ko nga nakabalik na mo sa pre-pandemic level? Medyo mi ana, sir. Pero sa gas murag nahog man gud may gasugod sa uno, sir, kay Oh. pag pandemic, tapos pag bagyo, Oh. daghan maming gi-repair among Oh. bangka naguba. Oh. Among mga aning mga rooms kinahanglan among i-renovate pud. Oh, naguba din itong bagyong Odette, no? Okay. Naguba man, so mura ming nasugod sa uno. So, okay. So, arita sa pwede ba ganing namoy package, ma'am? Package rate unsa ni inyong rate dire? Sir, is package rate jud ang amo. Okay. Oo, including na ang rooms, accommodation, diving. Diving facilities. Oo, ang diving gear is ilaha na. So, ang Muabang sila. pwede sila moabang. Or og na sila da pwede ra. Pwede ra. Okay. So kana siya mo na paabangan. Mo na among paabangan din ha. Okay. So ang room rates pila package na to? Sa among package, apil na ang diving kaon 3 meals. Oh. Tapos apil na ang 3 dives per Oh. day. So by dollar man ang amo, sir, karon is $160 per head. $160 per head Oo. per day na siya. Yes, sir. Apil ang stay nila sa room. Tanan apil na. Okay. Tanang facilities na mo diri apil na tanan. Basag bata. Agbata nami kuan kung pila ang edad. Oh, 160. Okay, how naatay unsa man pwede ra ko sa kadlaw or kinahanglan pwede ra. Oh. Basta kay mubayad lang $160.
Oh. Pero of course igbayad na kay Pilipinas man ta, Philippine money. Oo. Times ug pilay Pilay dollar rate. rate. Oo. Okay. So unsay gawas atong room, doon na tay swimming pool, unsay lain atong facility. Kini restaurant, no? Restaurant pa mo, sir. Oo. Oh. So kay diving resort man ni siya, ma'am, ang mga nagstay musakay sila doon na mo guide. Nami dive master, mo guide sila. Libre na siya, apil na sa apil kawan. na siya, sir. Apil na ang bangka, tangki tanan facilities na siya ikuan dito sa bangka. Apil na ilang lunch dito, snacks kaduha. Oh. Oo. Wow. Ngono dugay din na ang mag-diving? One day po, sir. One day. Gisugod po mga alas 9 hangtod Oh. po mga alas 3 ana. Okay, so kini mga Koreans, mga divers ni sila. Oh, For fun. Kanang Pan-diving yun. pan-diving ning ilaha. Okay, no? Kita good pud mi og mga student pero kanang kasagaran amo aron kay fan dive pa man po. Pero namoy bakante unya kaning memory diri nga mag-diving ta mo ta sa Deep Blue Dive Resort pwede ra. Oh, pwede ra. Oh. So Pwede ra man sira mo ride on sa mo. Sa mo ang pong in-house nga guest. okay. Pero mo rin diri mo kaon, maligo sa kining swimming pool pwede ra pod. Oh, pwede ra. Pila ra may bayad ana? Depende ra po sir kanang sa inatura o kita ra pwede ra man na masabutan. Wala mi ana mag Okay. mga price. Okay. So wow, no, nindot salamat kay nimo Ma'am Nerissa De La Cruz. De La Cruz, ang manager dire. God bless, ma'am, ha. Thank you very much. Manghigala, ako mong ipakit-on ha sa facilities nila dire. Ang white sand mo, ma'am, no? Oh, white sand unya of course ang dagat nato dili sakit sa tiil, walay walay tuyom. Walay tujom. Okay. So, mo ni manghigala no ang ilang swimming pool. Ma'am, ang abang sa dive gear pila? Dive gear sir is 1,000 peso. Full set na siya. 1,000 peso full set na siya. Daghan din na siya no, apil ang Mask, wetsuit, Oh. PCD, regulator, Oh. fins, boots. pero sagad kay wala sa usa ka adlaw na sa 3 dives. Oh. Dives na siya. Okay, so kadaghanan sa atong mga nagstay wa magida nga gear so moabang gid sila. Maabang ra. Wow, nindot kayo day no nga business. Okay, manghigala so mo ni no ang ilang swimming pool unya ang ilang rooms 18 rooms unya fully occupied ang ilang rooms no mao ni ang ilahang mo ni ang ilahang kining diving shop ari makapalit o makaabang og mga gears 1,000 no mga kahimanan para sa pag-dive mga higala no so mao ni okay so mo ni ang mga kuan bay no mo ni ang abangan sa mga divers usa may nga ani niya Siya niya mga BCD. ha BCD ng buwan. usa BCD Kana na may murag bag. oo usa meaning gani BCD control device. ha Buoyancy control device. okay mo na BCD day kuno yung tawagan na no apil sa na sa kuan ang oxygen abangan Oh. kana sa 1,000 apil ang oxygen Apil na package. apil sa package ang abangan kini lang Oh. okay mga kuan ni sila no Koreans sagad kamo mo yung mga dive masters Oh. ikaw may mo dive dong Di pud kayo. pila edad nimo 25, 25 pila may edad nimo nagkatunog dive 20. 20 taga diri ra ka Taga tubigan. taga Tubigon day ka ikaw bay Kaya bilisan. asa man na Aring ko na ba? Panglawan. okay unya nindot ra very fun ug enjoyable ra ang diving Oh, okay. Okay kayo. unsa man na lawom kayo ng divon ninyo bay Depende. unsa may makita ninyo si lawom Sagaran na mga iho, sagaran mo labay. Iho? Ikan. di mo kaon nun Dili. sa nga nimo Kirwin. Ha? Kirwin. Kerwin Tihano. Tihano ikaw sa nga niya Yo, please. Chris okay so si Chris day no so mo ni manghigala ang ilang bus diri nindot ang ilang bus kay puti gyud no white sun o niya diri gyud ni built in gyud kuno ni dili mga higala parehas o sa ubang mga resort sa Cebu nga hinakot ba no Dolomite ang uban okay so hunas karon ang dagat diri
hunas unya daghan kayong mga bangka mo ni ang mga mag-dive sakyan siguro nila mga higala. No, so salamat kayo salamat kayo sa Deep Blue Dive Resort. Mubalik niyo ta diri kay mag-dive niya. Dapat naamoy $160 per dive. Shout out Calvin Cordova, Benji Talisik og ingon man si Dale Israel. Manghigala, salamat kayo. Mayong adlaw kanatong tanan. Ano ka diri sa Panglao Bohol. Mayong adlaw kanatong tanan. Maayong hapon. Hi. Hoy! Yung biyahe ninyo, hoy! Hoy, dapat sila!